Why? Prepare dyan na ni Basyang tumanay. Okay, kakabsat. Padaanan nyo karo din sumangpitan iti dagiti bisita tayo tangal daw. Ni Bansyong. Uy, kini Basya nga nakatangtangkin ti ulo da. Marcha Okay. po. Pumanaw kami. Okay, pumanaw kay Kuya. Makamukatan man ng rea. Uy, nadakmanin nga paspasalikan niya dan. Ayan. Adadata, nadadan. Lolo Bansyong. Kumusta nga eh? Lolo Bansyong. Oh, Oh. bye-bye. Kumusta nga eh? Ay, kasto alat nga, mabibisinan. Apay mabibisan ng ka nga. Apay natumal tayo lako mo. Apo, kaya da. Hindi, lako nga tutans. Uy. Ay, kaya da. Kasano nga ron nga mabisinang ka dyan, kagayat na magaya. Siyempre, narigat mo no, sulay sunga kang kanam. Sa bali mo siya. Kamu, no nakalikod da kita balay, kalungam dagos si Dada. Samo, Aglalo na sinabawan. Apo, kunyan. Kunyan. Pumanaw ako. Sikaw latag. Ay, agore ka Lola Bansyong nga ta interview ta pegang ni Lola Bansyong. Pumanaw ako. agpayo ta kasinsing ko nga. Napay lang ako. Napay lang mga hindi. Ano si Dayo? Basinak, bahala kayo pa ilagdong daw. Nay, palangkang. Ay, Lola Bansyong. Laglagay pa yung day, si Dayo. Kumusta ka mo kita nga Lola Bansyong? Kumusta mo tayo? Okay lang mahal. Anak ko, Rabintar. Alaway. Agyamang kami manintimbitasyon mo kanya mo sa tangal dawan. Ang kay mga inimbita ka talaga paliwawang kailangan mo may tao eh. Salamat ka, Hungre. Day, awan di sarili mo nga eskwelaan. Palangkang. Sige, one nga raw inimbita kayo. Basta, apo. Tawag mo siya, bay kanya may dirabi eh. Kaya anyang madamag kuman anyang arti mayan nyo tatag aglako kayo. Pagkabila makipangan. Agkanta kayo. Kasi siyempre, promote ko ada kita nila kumingan. Ay, Suwari ka dumduma. ba na si Kata manon mag-promote yung bravo. Kaya nga eh. Ay, lako, laon, ay, ni kasinsing ko nga barbaro manan. Damanan, Barbaron? Ada. Anya manan. Dati, tinuno nga pusina. Ay, agdamanan, Barbaron? Ada. Anak ko, sana. Tinuno nga pusit. Pero kayo nga lako ko. Agdamang kam tinuno nga po siya. Sobra ka man. Nangalaan na nga, tipuunan na, di mo nabang karapin. Bunata, ni saka, di utang na. Oh, nakaw. Sige, mang promote na lakok na. Kumit ang mukha mga dalako. Kumare saka, no, sa di naman tayo muna ta. Aday, kumatang kan tuma, ti lakaw ni kasising ko nga basyang. Oh. Nga linapit. Nga, ado ti kita na. Agasem ta, 5 kaban nganyok ting kabil na. Sana yung tira tayo, nga kabang nga taga pulaut. Kita ba? Apo kata-kata na nga nagpororot da. Kita man ako. Itira naman atan. Pati nakidalakot. Kan kasama, datay lakok nga naramay, ti babay tiramramay. Nga palipit. Kadangin niya na ba, oh. Mabutyo ako ti preso nga nakalaklaka. Kuna na nga rin di kasi singkaon. Ano naman? Sa palipit. Kuna nga rin dito nyo mas Lalasap. Ah, Ang tunay na sarap. oh. Kakabsat nga, agbubuyan dito yung programa rawaw ni Lucana. Rayaw. Lola. Rayaw ni Ang arungaw. Lucana. Oh. Kablawang kayo, gumatang kayo, tila kumenga. Palipit. Kaya natin ay linapit. Pau. Kan kasama tinatata totanis nga pagayat ni Dina. Nga po kami nga balasang. Kina po, Jay, barbaro ka nung mga lakok ko, madikambaon. Tinuno nga po siya. Pusay. Bibian, gumatang kan tunuod da katalulingay. Wen. Nagimas si pa nagtuntuno dati kasinsin dati yan tim nga basyang. Wen. Sibukan na nga muna tigaas tano na rin. Abay, may tagas. Di ka apo. Di ba na? Jak pa na lalabas palangkang
katawa ka, katawan. Kasi ano, magbagam nga subuhagam tigas sa gila ko ko pusay. Baday, di kayo. Kapag lang naman di pang perpergimount. Di kayo ko na. Ano ba yun nagyan Kita, na? amom to te, baganan to dyan na madamangan. Nya lolo. Wow, ang sarap-sarap. Lasang gaas ko na. Sige, anak ko. Matay ka na Di eh. ba? Nay, Nay. Di ba? dito mo lang matitikman ang lasang gas. Wag. Tinunong pusit ko na. Dito sa programang Riyaw. Ni Kalakano. Kang Ilocano lolo. Ay, Ang Lucano. napalangkano. sa mga hindi nakakaawat ng Ilocano dyan. Nipropromote namin, Oh. kakaibigan at kakabusan. Oh. Ang aming bagong lako. Oh. Tinunong pusit. Tinulong po siya eh. Nayaring gas. Ang amoy niya ay Lasang gas. Then, stamat nga kablawak man. Nagaday apok kada kakanta nga tumututan. hello, buka, kaanakan. Di ka paila na umaya Ni- titutan. Maday, kaya da. Lalo no, dati Mount Sensor na. Kaya da. Nikasla ko man ni Bibian. Ay, pasalubong ka nun ni kagawad. Bayron nga, kanakakanya na daday. Di nga, bansong nga dati, amok siya nga. Kantam kini, Byron. Ah, Bayron. Wan, Ay, di ba, kang kantay mo di ajay? day, Bayron ko na na. Kantam pa lang kang siya kaunti. Sige man, Lolo, sige man. Dak, buhay at ni Byron. Ay, Bayron, kagawad, kanakan. Wan, Ang buy-buya nakandam kagay. kanya na, di kay. Malaki, Takantang ka man, tabarbaring pakiawang to, tiga troso nga to, tanis nga pasalubong kini Bibian. Hindi nga mo takantang palangang. aba, nagmayad ki soy, ay dulag kini kasinsin. Byron, Byron, di nagsagsagidan. Sana sakit, pailang to'y lonayan nga. Ay, ataw rin, nuwan yan to, tay-tayat mong. Nulakit, malpas kitanggat. Amo, tauray nurak-rak mong, tay rarak-rakan, tay barantigas, tay batikulan. Gusto lolo. Tay armas ko. Ay! Abay! Oh, naglaing ka talaga Ay! kasinsin. Nalaing ta! Ngum nagla ako madikayat nga manugkanda kay kayat ko kasinsin. Ay, kasi, akanda ka mga rat. Kahit kuman nga mga day, bagbaga Sige mama, lola ba siyang Prinaktis kumanta? mo. Hindi, tsimpoy, gaw. Kunang, alaman. Manil siya, pasundan sa amin Saan? kita. Saan? Ang nakamlap-lapdan pa lang ang kabiling ka. Nagmayat organ. Kasla gitara, tiunin na. Mag-ground. Kasla kutibang tiunin na. Alaman? Hindi ko na na. Simpoy, gaw. Ko na na. Eh, suwarta dahil kam si kasinsin. Sigundahan ka man. Sige man. At mo'y kwartak pa ya. Lugamit na dahil. Ay, lugan. Kung Ay. naman lang no marehas organ kin lugan. Sige. Tapay ko na. Ang kambyo-kambyo mo no marbin no kwa. Ano, sige ground. Okay. Botega! Ay, ang tiyabo ka! Be, walang raw siya. Mga sasari pa lang ka. Hindi, kunakpay lang ka. Apay, kasta ka pa lang ka. Malpas naman do'y kang dawi pa lang. Wan, ito mga ka nakatawa man. Sige. Maka-sturbans ka. Sturbo! Ah, mansaw!
Hindi tiyempo ikaw. Abay! Oh, Masyang, ituloy mo ka babay kinipianang kanakanta. Kadata ka nun di sa laan na ito nagkasardasi sa kumanta. Sige, Balangkang. Magandaan na kami mapailang Uy. pag-asap. Sige, Karot. Ang ganda kayo. Ganda pa. Ilimay mapailang takatawam. Di pa lang. Tira yung kasunday. Kano, rumatakimot mo niya makamukan. Well, naway. Go. Tiro. Age. Ede tempo tigaw Kerabi Analinaw. Nabaw! Makabubuisi ka pa lang kang. Katawa ka nga katawa. Ala, dadi nga sunata. Tapos proud kayo pa. Proud kayo pa nga laan da kayo nga panagtuhar. Ang baya jay gurus-gurus na ka Ay, kuros man. Well, Kuros, gay. sadya'y anyan naragsak Siya'y awan di kwarta. Nakasa. Sadya'y makalinglingan. Nagtuloy ka pasyon. Jai bye-bye, ket na abga. Ay, Apo, thank you. Thank you, Apa. Ay, Ang yaman gamit na pinakantaro. May madlang gusto mo lang di kandak palangkang. Ayan. Jai bye-bye, Gusto- ket gusto na na. abga. Gusto lolaw. Sadya Ayan, diragsak. Ay na po, Diyos ko. Sadya'y awan di Matingalan ko matangiwat yun. Sadya'y makalingay. Jai bye-bye, ket na abgad. Ay, ulit-ulit pumunta na apgapay. Uy, yan na karon nga ay. Madi nga ay re-rex na. Unak no, adam nagtigo sa kidingay. Oh. Hindi nakaduti supot kaw. Oh. Apo, di mapuka kayo ng lawlawang kaw. Nagapgas di tanong di bye-bye ko na kapo. Madin siya may kabay-bay na panam. Man, Madi. ako reka. Oh. Baka sumod yung nagluto nyo asin hindi kasi siya napaya na po daw. Dila pagtap na po ka mo lang kakayan. Madi nga bay-bay ajan. Ano nga raw, pugaon? Well, Ay, naguko ka. Luko ka. Basyang. abay. Uray ko nalabam lang ako kumati, bulong ti siya ba? Sajak tinaptapukan na pa, unang po daw. Kasi na nagkumsit, amin dagiti kudil ka. Lolo, pakada kayo. Tani, oras tayo nawanin. Well, yung oras tayo ay. Hingga may garudan. Well, Lola. Subli kami manan. Tuno, maminsan tol, Lola. Orahan pa ka pa lang ang may nubigat. Papay. Abay. Mati pa lang. Yungit ko manan. Umagat, subli kami nung bigat. Bibian, Dina, Rime, John. Programa ni Palangkangay. Well, man. Ang nag-sponsor dito yan. Maday. Hindi na nyo ada yung kabil-kabil yung dyan eh. Pagkana ka, tubo nga, tubo. Hindi na dyan. Pagpagana, dating kabil ka nga, palanggana, dyan eh. Tuk-tuk na. Ano na dyan? Wi-Fi. Wi-Fi ajay, Lola. Sa internet. Internet. Ay, Hanga sa internet. Kung ano, cybernet. Hanga alternate. Ano nga? Internet. Internet. Kung ano. Oh, kasi siya hindi kita. No, Turan. Ala, goodbye. Ano ka man? Palang ka. Anya, Lola. Ano sandal tay? Ay, awanin, Lola. Naibusan tayo manok. Nangot ko. Nangot ko. Oh, ada. Sinapawan. Awanin. Naibusan. Ado. Kasi siya din tamang anay. Hindi dyan ko sinang aron na kayo. Thank you. Sige, Lolo. Bye-bye. I love you, Palangkang. Sige, Lolo. Bye-bye. Sige, Lolo. Ay na, po. Makapasakit ti tiyan lagi dyan nga duwa. Abay. Tila adda nga balbalik senda.